presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga iksunan mga kasama, awagong kamo nga magamit yun sa mga produkto sa Sid Marketing Incorporated, sama sa Sid Liniment Oil, Sid Panyaman Coffee Mix, Sid Celebrity Kojic Soap, Sid Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Sid Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Victoria. Kini gibotag duwa sa radyo ni Uji Kumpuk Rakasa. Kay galaan ato magtatampo si Victoria. Kini akong problema, bahay na sa kumbana nga mangtas kay stanan. Hilig kay umangkon. Libog bitaw ko sa una unsa nang umangkon. Pero aron gimusabtan gyud ninyo no, ingon magud ini ang mga panghitabo. Bunong si Tiff Paris papay pa yun. Siro mong tanan. Unya, ako ang paginakuning pat. Hindi nasad. Ay, marang kagkawag dagon sa batanon ng babae ni mo, Pedro. Unsa man daw. Katong 16 anyos, nakakuha kag dagon na to. May lain pa nga nadir. May lain bang Undang ko. Di mo da, ay. O, saan mo ka? Uli ko rikoy, ay. May pagubantay ko sa tindahan mo. Siguro pang kwarta. Hato na, hato ka. Ha? Labay, tinipitsas, wait. Kapoy ni mo tarong, di ay. Tumbang ko ng liog ni mo katod-hatod kanya. Oh, palain lang ko. Laki ko to, naunso. Kung pa ka masakay ng akong motor, aron hato di ka sa inyo, tagbaw gino tagagbaktas. Layo ba taon kayo nyo, baktas uno taon. Ay, ano naman ko, ani, good. Okay na kayo maglakaw. Pero mugos mga masakay ko, nahala, okay na lang. Probida si Victoria mo rin kang others, oy. Kay Bao, biya ka, classmate, biya tato, sukat pa sa una, di ba? Ay, nanay, bundag ako nga, Rico. Uy, Victorio. Vic. Pwede na sa ng Victorio. O sabi, Klunday, naunsa Yay. taon kayo. Dugay naman kang, wow, nabalik din sa atong probinsya, good. Kay gikan kag Manila. Vic na ko na, dili Victoria. Bida. Nubdo ka sa una, Vic, sa high school pa ta? Hain, kato mapugos ko sulong sayal nga uniform. Sa una, kita ka mo saya ka. O kaha magporol. Bida, lain ba yung kabuhi ko, oh. Tarong di ay. Di parehas karon nga, magkarsunis ka na. Sus, grave na kay ka sa una pa, oy. Anong days una day, sa mina ah. Sa una ra kay ko nga, Vic, naibog ko nimo. Tarong nga, pabura ba kay sa kong kumo na. Pikhan ko ng tingkoy ni mo, nawaron, lagot ko. Ikaw ba, di ba ka majugjog ko, pakuskan ko rin. Sige ron, ibaw na ba ko, butakal kay kadako. Nya ikaw anay man. Daw ko tabi ha. Parehas na ay laki biyara noon. Oo, no, laki na, nunsa. Nakabantay ko aning Rikoy, sukad lang mabalik ikas Manila, pirmi namang magpakita na ako, halos kada gabi naman lang. Punya. Hi, Vic. Yan naman sa lagi ka. O, ano ko na kay dang gitara? Ay, naunsa mo ka. Gaytag bire, we. Bida. Kanang grande. Nya, bugnaw, ha. Kanang bugnaw pa sa imong pagbati. Tarong di ay. Mingaw na ba kayong tindahan lang, bro? Surang-surang di rin. Mayo nun. Pero kita rin magtagayan, eh. Awagiton manunta ni mo, ge. Oh, laki ko ta. Oh, laki, uy. Laki, uy. Tagay! Tatagay. Ay, Mabik. Diyan ang baso, let's say. Apes, peste.
Ayaw, tigili. Script, banana dali ay. Barbida. Paspasa sa daan ni, ay, hubog na naman. May hubog-hubog laki na. Hubog-hubog na siya. Ako ba, kabantay ko na mo. Saan? Wakay trabaho, pero may lagi kang dagang kwartasa. Ay, naunsa na. Doon ako'y bangis sinaw, unsa. Mga kring ni mo. Liwat na kas nagiya ng bangis sinaw. Bangis sa hugaw, sinaw pasupaw. Liwat kang Liwat lagi. Kamao ka, Bek, ako kamao lang kung diskartes kinabuhi. Mao na diha. Mo ba? Medyo... Kasi di ba na? Pas ako eh. Libat naman ang awan Naunsa ako. mo tawag. Kaya tanaw na ako, pero di ka May pa. Ay, may. pa, Katari ka? Okay ka? Kanta ka? Sige, kanta, pasahe, gili. Dili kay ko kamao mo doyo gani, pero kantahon yun din ako para nimo. Sige, Awit ni sa katong amigo po nako. Sige, Lidilmar, mo titig doyog nako. gili. Ay, magkaitom doyog. Nakaroon si Pedro naman yung tig doyog nako. Dili, nas gili. Dili. Kita Nya. ako kung gili. Si Gili, first anniversary baron sa iyang kamatayon sa atong record. Nya kining ako ang kantahon ron, dili wa ko kibaw unsay anniversary sa iyang kamatayon kang Rick Sigrito. Ay, hilang ka na sa doon. Ay lak kayo. Ay, lang Larga. ka. Balday, Building hilang ka. Hilak. Larga. Do. Kasi, Kana. I started a joke. ano kaya man eh? Started the whole Atay sa dong kay para sure na to dong kay para maklaro na to. Hindi ko kay baw sa lyrics. Di kamao ko sa lyrics adang makalimot lang ko usahay. Started the joke. Ang lyrics kay bao ko ana. Started the joke. Okay. Larga dro. Tarong na to. Kwadro. Okay, larga. I started a joke. Sakto lang na dong dro. Giduka na ko sa imong kanta kay wakak katunong. Ay, labad akong ungan. Tugsa ko ay kay makaduka imong kanta. Kuan matatawag na taon. Minamahal kita. Ah. Di mo man lang ako pinap. Wah, lalanda ka ng dasista. Ibunan lang mo sista. Di man madahal si Study do Pedro. Tila umiiwas ka sa akin. May mga pila ka. Ikaw kaya ngayon may ibang minamahal o di kaya ako'y ato bang siya na ko dali? Sadyang walang puwang sa puso mo. Ay, giduka ko sa mat. Ay. Do tayo makainla ba ni mong panghuyab? Makainla. Mula tayo akong nahinumduman, wa ko magdahong nga pagkaugmaan na sa kong pagmata, dako kay kung nakurat ko, uy, kay mauni ang nahitabo. Unya. Ay, ano yung sakit manig ako, Agay, maramag naigo sa agungal sa yellow corn nga mais. Hala, Anong upuan tipok na kulawas? Dapat bigli ko yung may sinina. Ano na? Oy! Uy! Ma, Ada mo giba! Wa mo isapot! ma! Uy, hala! Kandi ison madaig sampot ni Spanish si Ricoy. Hala, mao din kusukay ning mo birada. Oy! Kinahanglan makasal dahil mo, ha? Kinahanglan good! Patay, bangag sa ilong tayo ni. Nakasal gid mi dayon, may nahitabo man gud namo gud, nya wa man koy mahimo. Lakay ang tunok sa kanahan. Kausara mi mahitabo pero nagsabak man dayon ko. Unya. Kasal na kita, Victoria. Ay lagi nagibundak at tibuok na ko nga Andre koy. Ora ba ko plano magpakasal gid nimo na. Bitaw sa! Ako gusto babae oy, dili laki. Di parehas nimo. Oh, ya, ibidahan naman ka. Huwag naman ka duka. Ano lagi? Kaya angal ya, bida. Laki bitaw na! Bali ay.
Kanaging laki-laki ni mo mo, gini nakaingon ining tanan. Oy, kapunta na! Natutos bahay la Victoria, ha? Tuwa dito, Simpson! Saba, oy. Sige na mo, mga dinamit ka mabisita. Oy, O, tagay doon. Oy. Katong tagalay, Mario. Unsa gud na si Ricordic? Portahan dahil na. Dere mo, oy! Ay, ambot ma, uy. Tambay raman na sa ato, o manay trabaho. Ano yan, mga stambayro lang, oy. Trabaho. Nya, di man ang sa kwarta. Nga nagtumba man mo baka o baboy. Doon na pa yung inasal. Ambot, di na niya mao kay baw. Mali. Og nakatigom na dito sa Manila. Dugay man ka na dito. Oo, ma, pero guol ko ma, eh. Naguol ko. Nga naman. May request man ang kanahan nga magpurol ko no ko. Kanang magpurol ko, uli ko rin sa mga bisita. Puro? Purol? Purol lagi ma, purol. Purol, Paborito di ay. ko na niyang magpurol. Di na siya musugot ka magkarsunis ko. Oh, iman di lang na. Kay bana naman asawa mo. Pero malainan ko mo, iludun ko. Ay, so good na nagrisog luod-luod ana. Makadugay, tanawa niya. Tanawa lang niya. Ngano day ko magkadugay ma, ngano day? Ay, makadugay, magkalami. Sprekitik istik. Pila may sugilano, nagsaba ko. Pero ang kanahan nga rikoy, mangtas kayo, pero may kumbirahan. Wala sa ko'y mahimo, kay bana man ako siya. Tinuod gito bisulting mama, sugod relisod. Unya pag yun, na-develop mo ko sa mangtas nga rikoy, kay good provider man. Di mahutdag kwarta, bisag tambay lang. Dahi gayon, nga gidako niya sa usa ka sikat nga mountain resort, nangaligo ng swimming pool. Unya to, Oy! tugnawa rin ni pool rikoy, uy. Ay, blowing water. Hindi, buglok kayo. Ulo kayo, good. Ganahan ka lang mo init-init at tubig. Diyan man. Pangihi. Kaluda ning tawhana. Sprekitik-wistik. Ang tatagay mo ha, katong usa hapak. Kidhata si ilong. Kailangan ko sa katong usa man dyan. Waki mercy. Tugnawa. Kabantay ko di ba? Abi mo, kabantay ko di ba? Nga naman. Nilutaw ni mo kaputis yung pagkababayo. Di Ay, ano pa. nasa nang imong utok nga. Kay babae bitaw ko, tumboy lang ko. Oh, dahil ko yung nagkamagama. Ano, ako kayo sa swimming pool, wala paraw. Ang alaw, pero karoon di na. Bayan guys. Hindi, maibog magyapon ko gwapang babae ko. Bida. Kira na, may problema. Basta, ako lang yung ilaki sa mga kinabuhi, okay? Jaka! Kinsa man ba yuta, eh? Ni! Ni, abling yan, Jaka! Kinsa na rin ko, eh? Dali. Kinsa na ba? Hindi naman siya ganoon siya, bagoy! Kinsa na ba? Ako na umangkon! Ha? Kaniyot, ako sa tinulo, na! Ito anay, nagsulti. Nagpalayo pero makita paghihapon ako sila. Ano sa kailangan panagsultihan? Hala, kilaparo si Ricoy siyang umangkon. Makakot ka ni Koy. Matot mo no. Ikaw nagsulti na tuwa ka Davao. Kaya namatay mong lula. Ipadadaan kang dakong kantidad. Pero niya naman ay kanina sa mountain resort. Uman o babae. Ha? Hello ako, Jakla. Oh, pastaylo? Dayan, umangkon ro, di ka ina-LT mo. Oh, okay sa may ako kawawan ha? Kanang imong chicks ha? Di na ako, Jigsoy. O sa manday na sakit sa manday na. Umangkon ka po. Banga sa ilong ni Mori Koy. Oy, gikan karon buwag na ta ha? Buwag na ta! Dali na pa ni mamalata. Ano sirit ka na ka na buwag na ko nung ay, adukol mo ta. Uy, Biba! Nakagsaks! Ricoy, Oo. ano to? Ay, ano nga? Ang sa to, kita ko. Bisag pa ka. Nya, ni palayo, ni hilak. Kita di ka. Di ko buta. Apaso na ko, kasi kumagon ako ha. Makas na guri. Ako noon saan ka? Karon pa ko kitag uyuan nga gisag pa o pag umangkon. Pero tayong pagod. Ano din gisag pa sa kaniya? Ay, matay yung iro niyang pinangga ba? Pagbangkon sa tulong yung iro, anong gool? Gisag pa o ka? Ay, nga, tao to siya. Basta mag-gool, marag pa! Ispray kita walistik pa. Wala na nakukuti-kutiha atong higayon na. Luoy man sad kay nasagpaan good. Puwa kay aping. Tuya mo'y dako kay bukton tong bayuta. Pero dugay kong nakabantay ining mangtas kong bana.
Pero may kini siyang busy sa iyang cellphone. Pero, may buong ko. Di mo siya maduwag scatter sad. Pero, kwartahan. Pirming paldo. Dahil gayon nga nanguha kog star apples among tugkaran, star apple ha, timan ina ninyo. Unya? Kini, may ni kay tapol ni nga. Colors kay Mito ay hinog na gini. Akong kuhaon. Hello. Titay, ikaw ni? Si Ricoy mo nasubos. Uy, kalibutang paraw ay nila Titay. ako ibabaw ining punuan. Ha? Titay. Baba. Kinsa na po ka ng titay? Baba, titay. Lagi. Mabot na. Mabot ay kagikan sa Dubai di ay. Dubai? Sugi kas gawas de. Ay ka pala ka, sugato di ka airport, ha? Na, ang motor, mag-airport ko dito, motor. Ay, motor, sugaton. motor. Dudal ako hindi ka nakanda. Pasok ka na sa mga airport. Sige, titay. Muan na ako. Aliko sa kong kaniyot. Okay, arumot ko, perme. Aliko ko. Ha? Oh, madali-dali pa. Kuyawa mo rin magkilat. Tuan na ay. Sunas ba eh. Karuma. Coco melon. Pagpupuan, be. Kinata silong, be. Walking mercy. Ngayon na rin ako. So, kinala na humod ko presko, berme. Aron lang may kayong kumpatiyo niya na mo titay. Si Matitay. Tinuig biya tao may magkita tao. Tagsa tuig usa ka tuig ba iyang kontrak dito sa gawas niya. Magdugay-dugay ko kinala magdali ko pagpuhan be. Kinahata silang be. Hinayan na kong tagoy. Ngan mo ko. Pusturan mo kayo. Sumot pa kayo, wala gulit tao. Mauwa sa manimaho tabi. Asa day ka? Lakaw ko, be. Diskarte ba? Aron magsapit. Tinarong man ka ng imong lakaw. Ang bidak no sa tao. Kung binuha ni mo, be. Koy, bidabutan kay koy. Kaha, Ricoy? Siya ba yun? May dahon mga ka. May sugaton ako sa airport. Sure ka, Ricky Garing ay Ricoy. Babae mo sugato, no? Babae? Gingalag titay, di ba? Matitay? Ibuong ka, no? Ibuong ka na ibaho ko. Ang dito mong ko ibabaw sa punuan sa kay Mito samtang nitubag kasi mong cellphone. Mo ba? Kinsa nang kitay, ha, Ricoy? Kinsa na? Umangkon na ako. Nasaan? Umangkon? Oo. Umangkon lagi. Nagduda gigos iyang lakaw, nagrigor gid akong utok, motong hilom ko siyang gisudan sa airport. Unya. Walay kalibutan ang mangtas nga Ricoy ay nga na akos layo. Naniid niya din sa airport. Oh, babay. Nainiduol niya babay. Hala, kiyagan ko siya lips. Naday umangkon nga lips mo. Duda na ko ini ka nakahanda. Pasundan ko ining taxi ang motor nga ilang sakyan. Musud gid sila motel. Pag umangkon niya, musud og motel, spray kita ko walang stick. Sakpan mo no. Ay, Victoria! kinsa ka? Asawang Ricoy. Titay. Matitay. Ay, minyo na di ka, Ricoy? Laingon ka ulit tao ka. Mong pirmi kong magpadaan mo kwarta kay imong tigumon para sa atong kinabukasan. Karon Ricoy, di ka na gid makapambakak nako. Umangkon di ha, umangkon. Halatiwasan ang kabayo-kabayo unas imong umangkon. Walking mercy! Mo na ako problema ron. Termin akong masakpan ng akong mangtas nga bana nga may laing ka relasyon. Mudayon na bag-ingon nga umangko niya. Pero may gid ni. Pero wa man sa bubiya na mo. Wasad may pasagdi. Good provider bisag way trabaho. Pero mao lagi bisag kinsa lay ka relasyon. Usa kung buhaton ani niya. Tamparuson ko ni Victoria.
birthday, Ate Pres. Lalo mga birthday karon, happy birthday. Bauro na. Ang adlaw nga natawhan ni Ate Pres sa ilar gara. January 19. Thank you. January 19. Oo. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. si Inday Victoria. Victoria. Tinuod nga na ni Victoria, Big yun siya. Victoria yung pero angga, Big. Ah. Oh, nya kani yang bana si Ricoy, ang angga po nandi Ricky. Niya. Pero dili ni wala na. Ba ni nagkatugma ra siguro ni sila sa pagahan sa atuang tag-iya sa bangisina o dishwashing liquid si Kuya Ricky bangis garing kay Big sa bataw diya asawa. Nagkatugma na ni Big hadi ni tinuod Big istorya ring uji Big. Unya ang problema niya ni Ate Pres kay sige pangangkon nga umangkon. Hangtod nga nasakpan ni Lloyd nga nagkita diya sa Pacific kuan niya niyon sa kisa ning kuyog Kuya Ricky siya umangkon ni nako ana sakpan. Nasakpang Big kay gikas sa airport nga kuan. Unya pagaban so sila sa hotel sakpang Big pag-abli. Usap din mo imo ning umangkon sa. Hala tiwasa na dia. Siya bangas kas ilong mao ni siya. Mao siya. Niya, ang problema niya. Ang problema niya unsaon ko ni tawo ni ang bana nga daghan mo kay angkon purting ta himabay siya ba bana terpes unsaon ko nun niya. Hingibog gini ba na no hingibog. Oh si Ricoy ni. Orikoy. Oh napay usaan ni Ate Pres. Si Ariol. Wala labot si Alon. Ha? Wala labot. Babay apila. Babay apil. Bakit si Alon? Why happy si Alon? Si Kuara Ariol og sa karon ng panahon na. Sa karon pa si Alon sa una panahon. Grabe ni si Alon sa una. Pahuway na ni pahuway na. Oh, mao ni siya makalunod kanang Alon bawi ko. Alon kanang madagkong bawd. Sige lang Ate Pres, sige lang, may problema na. Natural na Bik, lalaki, may nana, lalaki Bik. Pero ang importante nga si Bik lang. Unya, dili biya ng pamilya. Kana, mao na diha. Importante Bik, di biya pamilya. Nya, kuano ya, good provider mo sa gig kay ni si Ricoy. Pero milyon magkugihan mangitag kwarta. Pero masakpan ing na lang Bik. Masakpan gali ti Ricoy pabukalan ti kag usa ka kahang mantika imo. Pangapakso. Bari ba mo sa ikasulti diya? Doon na tayo paambay tanong iyang ipadang suwat karon, no? Unahon na to dire sa Sirach 26, verse 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitason sa iyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. O tinuod ni maayong asawa, okay ang asawa ko problema. Palikaw bana, palaran kuno ka, ambot lang ka ha, no? Mangambot ko. Moatras ta dire sa Old Testament gihapon, dire sa Wisdom of Solomon, chapter 3, verse unsa nga sa verse ha kadit lang kayo tong tan-awon verse 14 ko masayop yes verse 14 gingon dire niadtong adlaw bisan ang lalaki nga gikapon gantihan sa kalipay kun nagtamod siya sa balaod ug wala siya magtipig og kahiubos batok sa Ginoo. Ako ning gibasa nga nung gibasa tungod kay gingon diri niadtong adlaw bisan ang lalaki nga gikapon gantihan sa kalipay kani naa ra ba kay anak unya kay gingon man diri ko magtamod sa balaod siya Ate Pres naa siya anak ang problema kay wa man siya magtamod sa balaod sa Ginoo. Naibahin nga kung gingon ni mo Ate Pres nga good provider o niya pabiyaya ang pamilya apan mao lagi ang iyahang kwarta po nagdigamit ka naman gingon sa katiguangan o kwarta sa hangin. Tinuod, no? Kwarta sa hangin tungod kay doon naman sige mo nga inutang monkey business gamay. Mao nga pagkigsultihig yun siya Vicky, Victoria, pagkigsultihig yun siya nga asa man ikutob ni atay giinom ni atay gikaon pero wa mon gud ni magagikan sa maayong sa ato pa bam dili day ni siya good provider kay dili man iyang hinaguan diba? Wala man magikan siyang singo wala magagikan sa iyang hinaguan ba nga naningkamot para makakwarta mao lagi diba? Dili day mo lagi akong giingon diri nga palaran unta siya kay maayo man iyang asawa apan kadtong kuan ko sa laing bersikulo nga giingon dito nga gantihan kung nagtamod sa balaod. Wa man siya makatamod sa balaod, nakasupak man siya. Mao nga hilutag niyang kinaiya Victoria tungod kay karon usa pa inyong anak. Samutan niyang badagan ninyong anak. Apan ang akong gibasa dire, wang akong isulti nimo
Victoria, is dili lang kaayuhan nimo kundi kayuhan sa niya, sa iyang ugma. Tinuod na. Oh, engon na kinitingali ate pres nila kaya kaniyang bana. Petite ni kagwapo. O di ba na may lalaki usay Ma'am Pres nga dili gwapo pero kanang gitawag ninyo sa mga kababayan na ano kanang Sex strong. appeal. Oo. Unsa pa laing unsa nang termino sa syudad nga ang bohemio kasi pasabutan na. Ang bohemio, paminaw ko ka namang, marabag, kanang, Vicente unsa man? dili, ang butang, wabag ka man sayop ka, kanang, Unsa may binasayag gyud sa kanang mayong appeal nga laki bisag dili gwapo unsa may madanihon unsa man unsa di ba? oo, kanang, mauro man na atong panadayon. Oh, pero mao lagi, moabot unya nga adlaw, mo feed ra ba ang atong beauty? Correct. Ang atong charm, ang atong being Katiguan, handsome. Mo feed ra ba? katiguan. Mga sultihan sa ma'am aron sa ingon kanang naang dili ingnon nimo nga dili lang nakaayuhan nimo sa imong anak kundi siya niyasad. Kay og atong nini atong mag-record karon is January 19, birthday na te Priscilla Pedro. Unya bag-o lang tanag sa ulog sa Sinulog. Sa prosesyon gikan Santo Niño padung sa Mandawi tungod kay ang Santo Niño makikita siyang amahan nga si Senyor San Jose ug sa iyang inahan nga Birhen sa Reglatos Opon. So gitawag na silang Sagrada Familia. Ang ilang pamilya niya, so ay maitawag kung yun ni mabungkag. Usa sad, way, kanang iyang inana, way grasya ba, di ba? Di ba? Kwarta sa hangin ang Ningon natin gigamit. sila nga good provider sa dili di ay kang iyang kita kwarta mas hangin akong giingon dili man tinarong. No, pero Pero kada kang dong rikit, yan rarong na kadong rikit. Iki Pedro. Ano ako? Ha? Nga no mapil, Pedro. Tinarong na kang Pedro. Uy, Uy, may man siyang provider kay sige man siyang mulod na yung uyab mo sa saan. Salamat po na natin tulungan doon. kung ako ang puzzle, dihan.